gikan sa ACS Manufacturing, maker of Shield Bath Soap. Ganahan ko makahibaw asa padung ang kwarta sa katawhan. Nahanglasan na kog datos ug dokumento sa akong pagduki-duki. Nahanuntan ako tanawon ang kontrata sa gobyerno. Isip mga lumulupyo sa inyong lugar at doon na kamoy katungod sa pagpangutana o pagtuki sa mga gipangbuhat sa atong gobyerno. Able ang atong ahensya para sa inyong mga pangutana. Gamita ang FOI sa pagkuha sa mga impormasyon, datos o dokumento sa gobyerno. Bisitahon ang www.foi.gov.ph. Malampuso ng akong FOI request. Ang Pilipino kay nakasabot og manginlabot. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, wala ako moanhi aron sa pagguba sa balaod ni Moises. Mianhi ako aron sa pagtuman o paghatag o hustong kahulugan niini. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Baga tinahod nga tigpaminaw, aniya na usabang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gyapon ng makauban nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasamang Radyoman, si kasamang Radyoman Danny Luod, agusab si kasamang Radyoman Tax Ilumba. Okay, sa gawas mo gyapon si kasamang Radyoman Rinaldo Cuenca o si Hion Ilumbareng. Okay, pasiunang patimbaya sa gyapon sa atong amahan dinhi sa istasyon. Atong station manager si kasamang Radyoman Edgar Lagumo ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman nga ato usab nga amigo, mga kasama. Okay? Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong nga tanan. Okay, og atong gihandom pud karon ang pagsaka sa atong Ginoong Hesukristo sa langit. Ang Ascension Day niya. Okay, katong pizza karon, pizza 16 sa bulan sa Mayo, tuig 2021. Atong pagyukbo sa atong halangdong obispo, Monsignor Most Reverend Severo Caermari, ubana sa mga kaparian atong pagyukbo kay ninyo nga tanan. Hugusab sa atong presidente pod sa panalipod sa pagtuo Dipolog City Chapter, Brother Nicolay Luceños, uban usab ni Attorney Abbas, sa gatong usa sa pagka-mentor o organizer gayod sa Catholic Faith Defenders din sa Western Mindanao. Okay, diretso na intano mga higala, no? Suki nining mga tulumanon. Sa pagsugod yun nato ato dayong gikutlo ang giasoy ni Ginoong Hesus sa Mateo 5:17 nga matod pa niya wala kumuanhi sa pagguba sa balaod ni Moises.
mianhi ako aron sa pagtuman, paghatag hustong kahulugan niini. Ngano nga ato ning gikutlo pag-una karon kay ato manggong gi-promise ninyo nga ato yung ipadayon to atong topiko mahitungod sa adlawng igpapahulay kun Sabat. Kay kini nga bersikulo usan ni sa gigamit nga basihanan sa atong mga igsuong mga Seventh-day Adventist sa nailagyod nga termino mga Sabadista, no? Nato nga mga igsuon. Wingon sila nga tatanawa si Kristo lagi. Siya na yun ay ni bungat og mga pulong nga wala siya mo anhi aron sa pagguba sa balaod ni Moises. Kundili aron sa pagtuman, paghatag og hustong kahulugan niini. Di modo kanang pagbalhin gikan sa 7th day of the week on Saturday ngadto sa unang adlaw semana nga pagsimba. So klaro kayo nga kana wala gyud masubay sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kay klaro man ang giguba, no? Ang balaod ni Moises o balaod sa Dios kay giusab man. Di ba? Okay. Now, atong timan-an pag-ayon ng mga tinahod nga tigpaminaw nga wala ta mo supak sa bersikulo nga gigamit. Ang ato lang gisupakan o wala ta mahiuyon ang pagsabot sa maong sitas. Kay sa ato nang na Sibya, ato nang napaambit sa miagi yon atong mga Sibya, nga dili tanang mga kausaban sa dagway sa balaod, isipo nang wala gituman o giguba ang balaod ni Moises. Dili nga na ato nang gihinay-hinay og pasabot ninyo nga dili tanang pag-usab o dili tanang mga kausaban sabton nga pagguba sa balaod o wala pagtuman sa balaod. Timan-an dyan nato, no? Dili gyud nato kalimtan nga ang kasabutan sa daan ug bag-ong tugon dili parehas. Ang mga balaod sa daang kasabutan kinahanglan matuman. Matuman sa iyang termino. Mo diha mo, tumaw man gud ang pangutana, ang daang kasabutan ba na ay termino? But pasabot nga kung moabot na siya sa iyang termino diha ra siya taman. Og naa na po'y bag-ong kasabutan nga lahi na pod. Ingon na naman ko. Si Kristo, tinuod yun ang iyang mga pulong nga wala siya magguba sa balaod ni Moises. Kundi mianhi siya aron sa pagtuman niini. Ambot pasabot niya nga, kung unsa tong termino sa daang kasabutan, kinahanglan matuman to. O usa ka prueba na nga sa dihang wala pa niya hingpit masugdi ang New Covenant Kingdom, ang New Testament nga gingharian. So wa pa niya mahingpit masugdi, no? Wa pa siya magtukod og kanang bag-ong iglesia o bag-ong katawhan nga mo ang New Covenant Kingdom, no? Katong pagtukod niya sa church, no? Labi na tong gamay pa siya. Wa pa niya mabungat tong mga pulo nga magtukod ako og usa ka gingharian o simbahan o iglesia nga dili malumpat. So wa pa siya musulti sa bata pa siya. But pasabot, existing pa ang daang kasabutan. So, mao na nga si Kristo gatuman. Mamoto nga nagdako siya nga magtambungan yun og adlawng igpapahulay sa mga Hudiyo. Kay binding pa man ang daang kasabutan. No? Kay ang daang kasabutan lagi, ang culmination, ang pagtapos sa daang kasabutan, mao man tong kamatayon ni Kristo, katong nibungat kay siya og mga pulong na tapos na. No, unsa man to, unsa may pasabot niya katong nagbitay siya sa krus, no? So wa pa siya mamatay nga nakapamulong pa gyud siya, niingon siya nga natapos na. Unsa may natapos na katong iyang personal na nga misyon sa iyang pagkadiri ni adto, no? Personal gyud sa kalibutan, ug ang daang kasabutan didto gitapos.
Subot po sabot, kay gitapos naman tong daang kasabutan, naa na po'y bag-o nga pagasugdan. Nga matud pa sa Jeremias 31 hangtod sa 32, nga kining bag-ong kasabutan lahi sa daan. Nakuha ninyo. So, kanang gamit-gamiton po nila nga tudling sa Lucas 4:16 nga si Kristo gani nagbantay sa adlong Sabado kay matag Sabado muadto si Kristo sa sinagoga magwali, no? Lucas 4:16. Pero wa nila mahuna-una ipag-ayo og unsay giwali ni Kristo dito. Nagwali ba siya nga ipadayon ng Saturday observance? Of course not. Kay wa man tay bersikulong mabasa nga si Kristo nagwali dito nga ipadayon gihapon ng Jewish Sabbath. So kung ikumpara nato sa mga pastor, mga igsuon natong mga pastor sa Seventh-day Adventist, mo ni atong pangutanon nila, no? Kung Sabadista pa si Kristo, naabay ebidensya nga kung magwali siya sa adlong Sabado, iya gihapon gipanudlo na nga kanang Saturday Jewish Sabbath ipadayon na. Kay sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist, basta iluwa lang ko, no? Kinahanglan atong mabutiyag pud ang atong Catholic viewpoint, no? Sa pamasin pud nga makasabot na pud mo. Di ba? Nga magundang na mo og pagpunay og saway sa Katoliko nga ang Katoliko maoy galapas. In fact, maoy gatuman gani. Maoy gatuman ang Katoliko sa unsa may gipasabot sa nga mahitabo diri sa Biblia. Si Kristo wala gyud magtudlo nga ipadayon tong daang kasabutan. In fact, sa Kolosas Kapitulo 2, tudling 14 hangtod 17, giwagtang o gitapos tong daang kasabutan ni Kristo. Di ba? Mo nang niingon gali si Pablo diha, no? Kolosas 2:14 hangtod 17, ayaw na magtugot nga doon na pa'y maghukom ninyo gun sa inyong kanon, no? Kay sa daang kasabutan god nga binding pa to, dili magyud ipakaon tong mga gidili. Kay dili pa man pang universal law to. Nga mayon kay tag dili pa pang universal law tong daang kasabutan, sa to pa dunay ipihig diha sa pagkaon. Nga kadtong dili pagakanon pagaisipon tong mahugaw. Nya dili lang kay sa pagkaon, sa tao po dunay isipon nga pagpihig, nga abot pasabot isipong mahugaw. Unsa man kung hintil ka, na? Kung hintil ka, isipon kang mahugaw. Abot pasabot dili ka pwede magpasakop sa gingharian sa Dios. Nga mo tuong daang kasabutan, kay ang balaod lagi sa daang kasabutan dili to pang universal. Sa to pa panahon lang to. Kanagong doon natin idili sa pagkaon, pagpihig man na. Sa ito pa, dili pa pang langkob. So mo na, natural sa daang kasabutan, doon na gidili sa pagkaon, isipong mahugaw, kay lagi, kang ang balaod sa daang kasabutan, dili pa to pang universal. Mo bitaw gitawag ni Pablo diha sa Kolosas, og siyado, landong. Sa ito pa, dili pa to mao. Nga, gipaabot nga, matuman na o matapos na o katong kamatayon ni Kristo sa krus, sa ato pa sugod atong kamatayon ni Kristo sa krus, naa nagyoy authority o naa nagyoy rason nga pwede na ta mag-usab sa angay usabon kay bag-o namang kasabutan. Kay giingon man po diya sa Hebrehanon 7:12, kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So ay mo katingala nga si Kristo sa bata pa, nagdako si Kristo nga Hudiyo manggod, sawa pa niya hingpit masugdi ang iyang New Covenant Kingdom nga mao ang church, nga mao ang simbahan, ug sa wala pa pod siya mamatay, so may katarungan nga si Kristo mag-respect o mag-apil-apil gayud sa mga Jewish practice. Dili lang gani ng pagbantay sa adlong Sabado. Si Kristo tigtambungan og pista pod. Kay apil man na sa daang kasabutan katong mga pista nila sa karaan. Mo bitang makapangutan ako sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist nga kanunay magsaway nato nga kita kunoy wala masubay, kita kunong Katoliko. So ato kunong i-test inyong credibility kung nasunod ba gyud ninyo na inyong teaching nga kanang kay si Kristo maoy panig-ingnan sa ato pa kung unsa tong gibuhat tanan ni Kristo sa una, sundon to tanan. So granting nga
kanang inyong pagsabot nga tungod kay si Kristo mag-anhaan sa adlong Sabado sa sinagoga, magsangyaw. Grante nga ipadayon gihapon na. Unya timan nga si Kristo dili lang kay kanang Sabado iyang apilan. Mag-apil-apil po si Kristo anang kasaulugan sa daang kasabutan nga kanang mga pista sa karaan. Di ba? So kung tinuod nga inyo yung nasunod si Kristo sa tanan niyang gibuhat, bisan tong mga Jewish practice niya. Ang pangutana, ang 70 Adventist ba? Naa pa ba sila'y pista po? Nagtambungan ba po sila pista katong pista sa karaan? So kung wala na, kaysa akong nahibawan, kanang 70 Adventist ni Ellen White, wala na ng mga pista sa karaan. Kay ila pong giawat rapod ang atong pagsabot anang gisulti ni Pablo sa Colosas 2:14 hangtod 17 nga wa na to mga ceremonial observance sama sa kanang mga pista. So kung himuon na itong argumento nga, tanan bang gibuhat ni Kristo, kinahanglan awaton kay ulo gud siya. Example gud siya. Kung tanan yung gibuhat ni Kristo, kinahanglan awaton nato, kita mga Kristiyanos karon niya, ngano man laging, wa man laging masunod po sa mga Seventh-day Adventist, kanang pagtambong og mga pista sa karaan. Nga, kay wa na mga pista po ang Seventh-day Adventist. Mubitaw na nga ang uban nga, lahi po sila pagsabot, mingon sila nga, maon ay sayop sa Adventist mo nang nibulag mi diha pero wala na mo giwala ng Sabado gihapon amo pero naami pista katong sa karaan sama atong Worldwide Church of God ni Herbert Armstrong. Kay ako naka-studio man ko anang Bible correspondence ni Herbert Armstrong na human yun ako ng 32 lessons. Nga unang nakahibalo ko anang mga Sabbath arguments. Nganong Sabado, nganong 7th day of the week, nakahibalo ko anang mga argumento, ana. Dili lang kana pong argumento nga dili ipakaon ng baboy, isdang walay himbis, nakahibalo ko ana. Kay niagi gugkog, dili na pod magkaon ana. Kay na-convince po ko ana sa una. Hapit ko kumubiya sa akong pagkakatoliko, no? Katong nalibog pa ko sa akong pagkakatoliko, no? Kay na-influence ko mga teaching nga dili katoliko. So mao na. Unya kay kung basahon ang Colosas 2:14 hangtod 17, doon na may gitapos si Kristo. Unsa may gitapos niya? Ang daang kasabutan. Unsa man kay itong daang kasabutan, na dito ang mga ceremonial practice nila. Di ba? So pwede na ta dili musunod ana kay lahi naman ang bagong kasabutan. Ugunya mayong timan-ano mga tinahod nga tigpaminaw nga ang Sabat no atong timan-ano nga dili ni siya lunlon moral. Kay moingon manggod mo argue manggod atong mga igsuong Seventh-day Adventist nga kanang Sabat good veritas moral man na kinaman sa napulo kasugo. Subot pasabot apil gihapon na. Now, tinuod nga ang Sabat naa siya moral essence. Mo bitaw nga ang Katoliko naagihapoy day of worship. Kay giingon diya sa Hebrehanon 4:9 na amang gihapoy Sabado o adlaw sa pahulay. Pero sa bersikulo 8 giingon na nga lahi na nga adlaw. Mo man ni sa mga debate mao gyud nay likayan sa mga debatistang Adventist kanang bersikulo 8. Hebrehanon 4:9 giingon nga naa gihapoy day of worship o naa gihapoy adlaw sa pahulay o naa gihapoy adlaw sa pagsimba diha sa usa ka semana nga espesyal. Mo na gipasabot ana. Pero ang 8 nag-ingon lain ng adlaw. So di lang sila mo dawat nga Domingo na. Kaya ang ilang gusto kato paghihapong katong karaan nga matud pa ni Pablo katong karaan nagisyado. Muyon gitag shadow, dili pa na mao. Unsa pag ayaw shadow nga mga balaod. Katong tuli, shadow to kay giilisan man nagbautismo sa New Testament. Klaro kayo nang gipasabot sa pamulong ni Pablo sa Colosas 2:11 ug 12. Colosas 2:11 ug 12 nga ang circumcision of Christ, baptism.
Dabi nagbasa ninyo ng hubad nga King James. Oh? Nga ang circumcision of Christ gipasabot sa Colosas 2:11 ug 12 baptism. So ang tuli gitransform og kanang bautismo. So sa dihang nabautismo na dili na isipon nga wa ta magtuman sa balaod. Igo lang ta nagtuman gihapon bisag nabautismo na kay ang pagtuman sa balaod dili man parehas ang dagway sa balaod inig abot nas bag-ong kasabutan. Kay giklaro na gunang Jeremias sa kapitulo 31 hangtod sa 32 nga lahi ang bag-ong kasabutan. So karon kining pag-usab pod sa, by the way, ato sang i-explain unsa ng ceremonial essence sa Sabat. Ang ceremonial essence sa Sabat kanang asa nato na ipatunong. Oh, ngano man. Kay sa balaod gudya sa moral, wala man mag-specify nga ang adlaw igpapahulay o day of worship kana yung 7th day of the week. Dili gyud giingon ana pag saysay sa balaod. Pero katong akong higalang nga kaatbang sa debate, nagamit siya bersikulo o hubad sa Biblia nga paraphrasing nga dili nakabase sa mga kanaabang earliest manuscript. Iyang gikutlo to nga 7th day of the week gyud kanang pulong gyud 7th day of the week. Pero gyud kung basahon nimo gyud sa mga earliest manuscript, unya kasagaran pong hubad na to sa English, bisan pa sa Bisaya o Cebuano, dili man yun na 7th day of the week. Ang Sabat yun, muni ang moral ha, essence sa Sabat, nga sa unom kaadlaw, mo trabaho ang tao, og sa ikapito, mo pahulay. Sa ato pa, ang 7th day diha nga adlaw sa pagsimba, ikapito human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Sa ato pa, 7th day after 6 days works, not necessarily gyud nga 7th day of the week. Kay lahi man nang moingon tag 7th day of the week og 7th day after 6 days works. Dili na parehas. Parehas 7th day, pero lahi nang moingon tag 7th day of the week kay kanang 7th day of the week is specific gyud na Saturday gyud na. Diba? 7th day of the week, watay lalis nga Saturday. Pero kung moingon tag 7th day after 6 days works, depende. Kanong depende kung moingon tag ikapito kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Nganong lahi na tungod kay magdepende man na unsa nga adlaw ta musugod og trabaho. Now, ang mga Hudiyo sa una, ang ilang first day of work, kanang atong unang adlaw sa simana nga Domingo, mao na ang ilang 7th day, mao nang Saturday, kung 7th day of the week. Nakuha ninyo ang point, mga higala? So, ang pagpatunong sa adlaw asa ipatunong ng Sabat o day of worship, muna gitawag na itong ceremonial essence of the law. Pero ang moral essence of the law nga sa usa ka semana naagi day of worship. Naagi usa ka adlaw sa pagsimba nga pwede po na gyud sa tawgon gyud og 7th day after 6 days works, not necessarily 7th day of the week. Nakuha ninyo ang point, mga tinahod nga tigpaminaw? Kay kining atong Domingo ron, 7th day man pod gihapon ni. Pero dili lang 7th day of the week. Unang adlaw sa semana lang. Pero 7th day in the sense nga musugod ta og trabaho Lunes, pero ang ikapito dili na ang 7th day of the week. Kay ikaunom pa ng Saturday kung musugod tag Lunes, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. So mao bitaw gipasabot sa katekismo nato nga ang unang adlaw semana nga Lord's Day mao ang bag-ong 7th day. Basahan ninyo mga igsoon sa Catechism 1166 nga ang unang adlaw semana nga Lord's Day gitawag pog 7th day. Nga ato na siyang gisabot nga bag-ong 7th day. 7th day gihapon ang Lord's Day. Ngano man kay ang unang adlaw nato sa trabaho karon Lunes man. So kay Lunes, ang atong unang adlaw sa trabaho, di ang ikapito para matuman ng 6 days works, 7th day, day of worship. Asa man na ro? Ang ikapito nato karon kung musugod tag Lunes, ang Sunday. Ang unang adlaw sa semana. So,
Kung diha ta magsugod sa Lunes, ang tinuod yun ang 7th day, kung tawagon mo na itong Sabadista ng mangingilin og 7th day, na ang tinuod nga Sabadista ron, Katoliko. Ano man, kaya ang atong first day of work ron, dili naman Domingo, tanawar ko na sa atong mga kalendaryo ron, ang Domingo karon holiday. Di ba? Sa to pa, wa tay trabaho, tita magtrabaho. Mutrabaho ta, sugod na sa Lunes niya, kana laging pagpatunong sa adlaw, seremonyal lagi na. Nga, wingon katag seremonyal, pwedeng usbon. Seremonyal, pwedeng usbon. Ang mura lang diha dili mausob sa to pa naagihapoy di of worship 7th day na after 6 days work so nya ang Domingo ego manggihapon ana di ba sa balaod sa mura lo mo trabaho sa unom ka adlaw ikapito pahulay nya kay Lunes man atong first day of work ron unsa may ikapito Domingo sa to pa sakto gyapon mga Katoliko kung ibase sa mura lo. Kaya ang Sabat not necessarily man na 7th day of the week. Nagkataon lang tong sa Old Covenant, matunong nag 7th day of the week. Pero ingon ni Pablo nga, siyado, landong tong karaan nga Sabat. Sa to pa, dili pa to, kipaabot ang katumanan. Unya, ang katumanan, anak, kung ayuho na tugtuon, mao man ang adlos pagkabanaw sa Ginoo. Imagine, ragod, nga nung gitunong ni Kristo mabanaw siya Domingo. Kung tinuod pa nga ang sige nga, special nga adlaw, kana yung Sabado. Nganong si Kristo wa man niya itunong iyang pagkabanhaw og Sabado kung gusto niya Sabado gihapon. Nganong gitunong niya iyang adlaw nga Domingo, no? So, mga igsoon sa sunod Domingo atong isaysay ninyo ngano Domingo na. No? Unsa ang mga saysay sa mga early fathers ana katong mga direct gyud nga disipulo sa mga apostol, no? Atong isa-isa ninyo ang history ana no mogamit tag Wikipedia o church history. Kay ang pag-usob go dili man kay si Kristo gyud mo ingon nga naglitra por litra gyud nga usba ninyo na. Ang iyan ang simbahan mo gihimo ana gipaagi og council. Ang dogmatic definition ana katong Council of Laodicea sa 363 AD. Kinahanglan mo tuo ta atong Council of Laodicea kung mutuo ta atong Council of Jerusalem kay the same Christian Council na nga ana ay authority to bind and loose pagdili og pagtugot. So naman tayo kung panahon hangtod sa sunod Domingo pohon kini na lamang ang inyong higala sa bawang tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Ang Biogesic maayo gyud di lang hilanat apilsat sa sakit sa ulo kasaligan ng kamaayo ug paggal